guys, ako na po ni si Ruby Provinciana. Dara nga ang delivery cake. Welcome to my channel. Diyan kasung pa naka-subscribe, palihulong kong subscribe guys. Kaya ano naman makatabang po na mo. Diyan karon ay guys. Nag-iilis na rin ko kay ganiha dito kus garden kay hangi pang ibot na tong mga kuan dito guys, mga ang tanom kay wala ko ganahi. Diyan nagtanom po kog mga kanang taong kay ang kasagaga juguan na rin. Diyan karon paning lamdag-lamdag. Diyan karon day guys. Nay tibagon di ay ni Nicole tong nangutana nga parehar si Jara pud to katong nangutana na guys. So tubagon ni Nicole karon na sa silang bijaan si Crystal may magbasa ni Just kuan. Da sila dari day nga ano cake. Da mga anta guys nga sila cake nga gamay. Ganahan sila wag magkaanog cake. Nicole on. Aw naa pa di ko itubagon guys kato ni comment nga naiuyab si Crystal kay natoy nagpadaog flowers. Secret admirer na jud tulija. Wa pa jud ni sa kasuway uyab, Ginoo ko. Kaila ato kinsa. Oh, wa sa kasuway ug uyab. Sa kay pil ka na nanay uyab si ni kanak. Ah, jung nagri manguyab nimo. Wala kay di man sa pili. Na dapat kanang kuan. Bitadon mo ko Nicole. Hi guys, it's me again og si Nicole again. Char. Si Cristel og si Nicole. So karon nanay Tubagon nga dili natin mga questions na kailangan ansira ni Nicole. Natay 10 questions from SHX 670. Ingon siya nga, last curious questions for Nicole. Ready na ba ka? Ready na. So, number 1. How does it feel to be the eldest? How does it feel to be the eldest? Saman ka, happy ka? Or, Maka-pressure gamay kay ako may kinamagulangan niya. Ako may mudala og para sa among future po ko nilang mama o papa o so on. So, nakasalalay gyud na ako kay murag ako may ma-breadwinner gyud sa pamilya. nga, daghan kang mga responsibilidad as magulang. Nga, sa imong pamilya, dapat ikaw mo'y, kuan na dire ha, kuan na dire. Dili ka magbunilyagon kay na, ikaw labay magulang na. Kanya, number 2. Lati, baga jud. Di ko kabalo. Kanya, number 2 na ta. How do you feel? Do you feel pressured na graduating na ka? Oh, Of course. Sa Kay- akong naobserbahan lang niya, murag na. Digid na, murag kuyawan dyan pag ma-college na ko, oy, kay na. okay. Sukad nakasulay ra ko face to face kay until second year raman niya. Second year half ana nga semester kay nisudla naman og pandemic, sugod na up to fourth year na ko karon graduating sa college. Puro face to face na. So dili kaayo ano ba murag mag-cramming kas mga galamon, especially sa mga online works. Ana. Nya, labi kulang kas kuan. Lagi ning pobrita, nya, kulang tas mga gadget. Sa mo jud ma-pressure. Sa load. Sa load, sa laptop, paningkamot lang yun, no? Diba? Number 3. Unsa nimo kapinangga imong manghod, eh? I wanna hear that now. Pinangga na ko balag usahay awayon ko ni Cristel. Maldita mangguni ni siya. Na, guys, di jud. Ako manggod no, as youngest pod, ganahan, dili po ko ganahan nga kanang, ay dili, magkasinabot talit pod ming duha. O kana naman sa balay pirmi. Usa sa pud ko. Usay, mag-away mi, yang ko, ikaw na po O dalay. mag-away lagi niya, mungisi na nimo sa ngisihanan. Balo, inig kahuman, mga tawa pod ming duha. Wala na magdugay. Dili nang away nga. Magpatay na magpuwag sundan. Dumot-dumot pod, ganang luod, ana, Wala ra. dili. Away ra nga murag iring og giro. Ana, umiya. Asa may mong kuan? Saman. Asa man ka pinangga nimo imong manghod, bisag ako masakiton pug ko. Pinangga oy balag usahay sapot kay ka niya guys pay lakong mangkuguan. Lagi. Kaya ako pod no, manghod pod ko pero mura na pod ko og magulang. Usahay ko ano na siya, busy man na siya. Busy man na siya usahay, guys. Ngayon ka balo. Kuan. Moingon ko niyang, "Uy, imong mga trabaho, responsibilidad ba na nimo? Kailangan kabalo ka mo manage sa imong pagskwilo kuan kay duha ra pud ba man nagsuon." Unya, kailangan apirmen ako siya inan nga dapat i-manage imong pagskwilo, i-manage pud imong trabaho sa balay kay syempre duha ra baya mi man nagsuon unya among mga ginikanan kay syempre busy unya wala na ba laing mulihok sa balay kay way katabang baya unya kailangan
eskwela nya kabalo pod ko mulihok sa balay ana, di ba? Muliyok man. Oh, lihok tang duha kay kita ra ba ang duha ang gisaligan sa kuan balay kay syempre sila nagtrabaho ana. Kunya number 4. So pinangga jud ko nimo te bisag masakitan ko. Kay Ay, radyo pangaway. unsa mga kapinangga nimo? Pinangga, good. Gusto ba ayo mini sa pinangga? Siyempre, Pinangga jud nimo. pinangga, jud ba lagano? Bisag kauna po gana na. Nya na pag manggahi na po ka. Joke lang guys. Unya number 4. Unsa imong gibati adtong una ka nilayo og nipuyo sa Dumaguete? Sige, i-state nimo tanan. So, 2018 man ko ato na punta og Negros sa Dumaguete kay dito man ko ga eskwela sa Norso. So, first time man ako to nga malayo sa akong mama ug papa ug sa igsoon. Murag lisod kaayo ba kay wala na imong ati man nimo, kay imong kaugalingon na mo imong tabangan nga maka buhat ka sa mga angay buhaton nimo as student nga gabordra ana ba nga kabalo dapat ka muluto mulaba kabalo na ka mo sikaso mo plancha sa imong uniform di na ka magsalig sa ginikanan Nya sa man naka-feel pag gagawin. oo mingaw kayo Ilak ba ka? I-share. pag first year na ako Nihilak kay gyud ka. nihilak gyud ko kay mingaw ko sa mama na ano wala na ko kuy sa boarding house akuran magkaon-kaon akuran magluto akuran Dila jud ka sugod imong journey. Diya akong sugod nga college na jud ko, wala biyaan na jud na ko ang akong pagka-immature sa una nga bata pa ko og uto kay bata pa man jud ko ato karon nga nisulod na ko college, diya na ko ni matured. Matured na ka. So ako pud buhon. Buhon. Unya number 5. How independent are you? Oh my god. Independent pas independent, guys. Promise. Ano? Diba? Gasugod ko pagka-independent ug matured nga una-una siguro 7. 7? Oh, 7. Kami 7 kay years old ko. tungod lagi sa mga among mga naagian nga problema na murag na independent pud bi ba kabalo mo tindog sa mong tiil nga walay magpapa kay syempre pobre ta ana. 7 years old ko hangtod sa elementary ko. Kabalo na ko mulungag, muluto, mulaba. Kabalo ka guys, galabon. i-share na lang ni namo ha. Nga kanang pag kinder na niya pila mong edad kinder? Grade, so to, 6 man oh? 6 Oh. nga siya ra mo Ay, 7. ay number dili 6 Ay, 6, 5 kinder. Sa'yo manggugong ni eskwela. 5 kinder na siya guys unya. Oh. Among kuan kabalo na siya ipalabang na siya ni mama sa kalsada hatod dress kalsada ba ilabang na siya nya Ako siya na bahala. siya na may bahala mo to sa eskwelahan 5 years old ha 5 Yeah, years grade old 1 ko, ano na ko, 6 years old. siya ra na siya mag Ha? Dili, pag ano pa man to, pag journey na ako sa elementary ba? o pag elementary nag-service na pero dito siya na Sa balay ra, ako ra usab sa balay, kay si mama, alas city man ang sunod ala nila, siya ni mama o si papa. So, ako, ang klase na ko ato kay 10 pa man, 10 a.m. So, ibilin ako sa balay. Ako na bahala mukaon ko, sa mulakaw, kami po magbihis. guys kaya One round service. magpapapod bayan mo kay gatrabaho niya full day man na sila alas 7 sila mulakaw sa balay niya alas 5 maabot so kaming duha ras balay ni ate niya bila ramig Kwarta. 20 ana niya palit ra mo kuan ana timo sudan. nya tungaon na namo ang 20 pait na mo itlog mantika nya Laki kao ma'am dito may nakakaton nga bisag way mama dapat kabalo jud ni Kabalo jud ka nga muliyok sa imong kaugalingon ba dili lang magsalig sa pag-atiman sa kuan pa ginikanan. ka ato no 10 years old niya murag ako 7 kami res balay dito rami Dula. magdula Ano, TV. rami Di mo gawas. oh dili mi man mi mugawas kay nagid akong Manila ta na daghan kanong mga wat Bugoy, bata no? I-share ninyo katong di wala kayo makadagandagan. oh kana pud guys Wala may kasulayan ng mga makigdulas mga bata na madugmo baka mabungi baka ginagan. ambot pud no kay ako bata ko wala jud ko nahilig og mga manika mga Kaya- murag di jud ko masuya ba murag mas prefer na ako nga narakos balay kuy wala na Ano? ate ana ba mutabang ra ko ana di ko murag wala sa laing bata nga Katong mag Hila, Chinese garter, oh. maglupuganay, Hila, singot kay oh. guli, wala. murag Salay. mag-rebeldes ginikanan kay dili sugdan lagi sa gusto dili mi nana nya number
So mo to ka unsa ka independent gyud. Yeah, guys, napay usa nga Major independent major moment jud yun. independent moment. Unsa man? Kato man tong natangtang sa tabaho si Papa. Sa age ni mo ana? Murag 15? 14 ana. 13. Anya, Ako mo mga 8. high school man ko ato nya si Mama kay dubli-dubli man gud ang problema ato si Papa natangtang sa work nya tungod sa pagkatangtang ni Papa na stress si Mama nakuhaan siya twins. So padulong December man to. So basta high school man ko ato nalimot ko sa nga year. Anya halos Murag nagkahagbong-hagbong nagkahagbong-hagbong ko sa high school kay lagi wa ko igano mo eskwela kay may family problem nya financial problem. So mo to nga ni action ako og undang og 1 week inya amo silingan kinamay barbershop nya barbershop mo ni Kuya Melvin di ay. barbershop and then na sila ikaw galingon nga murag milkshake Shake, mga shake ba nya Tinpur, mga ay, mga street foods. Fish So, ball. yung gikuha ko, nga magbaligya dito, tigama kog shake, tigbaligya og street food, kana mga fishbowl, quick. Kunya, ano man na siya, kung class ato sa una kay half day raman, 7 to 12. So, man akong 7 to 12 nga klase, ari kog duty ko niya, alauna hangtod gabi, mahuman, alas 10. Nya, naman na alas 10, napadyoy, mudawat pa jud kog extra nga work. Which is kanang mag-print ko og mga documents, assignment, magawa kog assignment sa unas mga silingan namo nga bata nga di kabalo ba kanang sa mo tag-about sa computer. Mo na ako sideline, malipay na kog tagaan kog 20, makabalon ako sa adlaw. Saan naka Yeah, balunan tagaan ako balon sa Kristo sa akong masweldo, ni pampalit na mo bugas, the young age. So nya ako pod guys nakasulay po ko sa una kanang mamaligya og kuan, gulaman. Kuan ko ana 9 or 8 years old nga. Kuan ako ra jud sa gawas. Gamaan ako ni mama gulaman nya. Ibilin ra ko niya sa gawas nga. O, sige ikay kuan na baligya ana. Magdala ko calculator dito nga gamay nya. Na may mga kuan dito, na mga driver ana nya mo to. Sugon ko niya mo to makapabalon pod ko, mura gamay na lang makatabang pod sa gamay. Nga to mi ka? Bato tungod Independent. ato nga pagtabang or giluwas ko ato ni Kuya Kits kato sa Manila pa min motoy way nga nakagraduate kog high school kay impossible man jud kayo nga mo graduate kog high school ato kay lagi daga may problema, wala may trabaho sa papa, si mama nakuhaan pa that time. Nya Manila gud to, mahal kay mga palitonon. So moto ning kamo trapod ko nga. Ang kamot ra. Kay karon asa may feeling nimo nga sa kadaghan nimong mga pagsubok murag hapit na nimo ang level nga murag hapit na ka maka kawas sa imong pagskwela ana. So may na feel Moto nimo. nakapamature na ko ang mga struggles sa Murag nahimo kinabuhi. nimong inspirasyon nga manikamot jud ko. Laban ra jud balag kapoy. Makahuman lang eskwela kay ang kalipay naara na sa muna isukli sa mga pagsubok. Char. Kutot daday. Muna isukli sa mga pagsubok guys. So, Mature lagi kag istorya dai. mo gani. So, kung namay, so kung namay mga pagsubok, pagsulay ra gyud na, naran nas diri sa Murag lalong, maalaala mo naapa talaga. daw, naapa. Kay dili man tatagaan ni God og problema. Nagano Kung dili na to kaya. Na. So, number 4, number 5 number 6 na data. Are you in a relationship? Ship? Are you in a relationship? If not, are you looking for one? Are you in a relationship? Usa man dai mo, usa imong tubag dai. Para nako dili pa right time. Char. Dili pa right Ala time. tigulang naman ko dai. Dili. Oh, natural na mo jud na mo jud na yung age nga anak ka mo tungtong ka pero Na sa una. depende ra man gud pud na nimo kung kabalo ka mo manage ana pero Na sa una. Pero murag kapoy manggod na magbuya-buya oh, nya labi eskwela. na kay na Eskwela, matunga imong oras. Nya. Imo na lang jud dedikita ng panahon nimo. Eskwela lang sa. Dali ra bitaw ng eskwela. murag kana god murag happy ng manggod ng relationship Nya good, nanag murag- ba mo dagdag problema ra man. nara na anytime and anywhere. If not, are you looking for one? Oo, puhon. Puhon kung nag-work na ka wala naman kay kuan wala Wala naman maka- kay study
Ano na, maka gasto nagkaugalingon. Kana may Di ayo magsalig guys. sa Kana kinikanan. maguyab-uyab ka unya imong mga pagipanggasto ni sa imong uyab, mga Gikan sa sarili. mama. Oh, gikan sa imong kamot. Dili nang gikan sa imong parents kay na. Murag delikado gyud na kay na wa jud kay future. Wa jud kay future ana guys kung imong uyab-uyab ka unya. Ang pampalit Ipait ni imong mo bulak bulak. na gikan sa imong mama hala. Imong mama na lay. Yung mama na yun. Oh, diba? Bati na guys. Next! Kay na may kwan, ano wapil ko ha? Na may mga anak na supportive po sa ila. Ay na may ibang nanay nga supportive sila anak. Hindi tagaan jud ang ilang anak ng kwarta para lang ikahatag sa ilang. Ay, oh! Yes, si mama yan. Sa una. Oh guys, Oo, sa una. Na okay ra. Normal Manila, naman. Siyempre. Mama. oh. supportive kay kuha na niya guys kay nadawat lagi na mo nga usas na kay ngana kay natural lang mo din na may ihatag sa Ginoo nga. Doon, diri man, makadungan sila. Bisan ni ngana na siya guys, sobra na sa kabuutan sa tanan, believe ka jud na nila. Give up niya tanan to para lang i-sacrifice ang iyang pag-eskwela. Wala jud siya nagsuda ng butanga. Eh, buyab. Budad to. Yan na lang na. Mas Manila pa may kay mas ko na sa nagitagaan kay ihatag lagi niya ang chocolate sa bajin, ja matuhang gina nga. Wala man di mahimo sa nga na motong murag nakasabot si ja nga ingana day na so wala di siya masuda na guys. Pila ka years na to nak? Dugay na to, oy, murag Pila ka to inaday ko dire. mo 6 Basta years. sa Manila pa 6 to, years guys. pa. Bata pa man to. Mo tan-aw man siguro na sa dani sa among video. Kay bawo mo ko nga friends ni Nicole hantod karon. Kanang love gyapon na si ja kay butan ko. Dili, part of the Ay, lahi mo. Gutong Dili, na sa part Manila. of your Lahi life, gutong na mga adiri na. sa Cebu na. Pero supportive kay si party ra mama. na si mong ginabuhi. Supportive gabi ko rin ni ja guys kay wala lagi ka nang Tabangan pa dyan ka mamalit og chocolate, mga flowers. tabangan na siya na. Okay ra man gud ang mag-uya-buya basta ko don't Dito take na it siya guys, seriously. nakahuna-huna. So nakahuna na siya guys nga. Nakarealize ko nga, kapoy man. Na balang araw, mag-ninja ra gyapon ka balang araw. Maabot na tayo ng the right Di time. gyapon nga maging kamo kay di mo pareho. Buwan na guys. Kay bawa na mo nga na. So murag nakasabot si Nicole kay murag bright jud na mata. Murag bright. Mala siya murag bright. Bright jud. Hara sila gipasagdalan na guys mag-istorya kay busy pug dari. Sige padayon mo. Muna guys, normal na jud ang uya-buya pero nara jud uban manggod nga Over seryoso. na. Oh, na over na. Mabiyana na Dili na seryoso ba? Seryoso na kayo murag pakamatay na oh, blagan. biyaan mo nang delikado gyud. No, No, no. It's a big no for now. Pero na plano ko puhon. Puhon. Kapit na mo mag-skwela, ingan di ba? Ayaw lang pangitaa kay ang love mo abot ra na. Hindi. So, kuan, asa ka? Mosabit na pug unsa ra jud mo mag-uyab-uyab ug nana jud mo trabaho. Mo ganani. Ano kayo mag-skwela? Aron na kay, na pang date na ka. Sige. Na number 7. Asa ka gusto mo work? Inigmahuman ka sa Dumaguete or Cebu? Nagnasod lang, Jar. Kaya sabi sa kung work man jud tuhon kay law enforcement man, law enforcer. Naadjud ko ana siguro sa Manila kay diha man jud ko mga apply, tanan process sa documents ba. Depende na lang kung asa jud ko ma-assign pero pwede man dire, wala mo pipili sa lugar basta naray tarong nga trabaho. Ora. Okay. So, number 8. Kinsay inspirasyon nimo para mahuman sa pag-eskwela? Siyempre, una sa tanan bago ang tanan Si God. si God niya, Si God, Jud. niya. Pamilya, mura gid na niya. Kana lang duha. Inspirasyon nimo yung mga pagsulay sa kuan As pamilya jud kay ako yung gimong inspirasyon ng usay na agyanam sa Manila nganong naabot mi nga ing ani. Dili, murag makarealize mong gud nga hala, nabe uban nga mama no nga lisod kayong pamilya pero murag gipili nila ilang kaugalingon ra ba nga Nya usa pud sa akong Pero- gimo nga inspiration kay kanang mga tawo nga nag-degrade oh, nako. 100% agree. Kanang di pa kita jud nila nga ana ra jud ko kagamay ba nya di wala na koy ano nga musakap ako. Dili Ubus kay ang paglantaw ba kay lagi ngani ko nga pagkatawo nga na tumboy na mababang lipad yung paglantaw na ko. wala sila kabalo, ikaw di ay ang gold sa family. Char. O tinuod ba yan na guys ha?
kanang mga nang daot nimo ubi na sila kabalo sa imong mga kaagi ba ya, wala sila kabalo sa imong Murang damdamin. dali ra kay sila maka-judge based sa ilang kita pero wala sa kabalo sa inagian namong pamilya. So it's better to ano na lang maka-inspired Maningkamot. pod na imong mga parents nga naningkamot pod. Maka-inspired pod na bay uban nga pamilya nga ay bahala na ana murag wa tuloy ay atong parents kay mama gikilig si mama. So next na ta, so mao na to parents of God. So kuan number 9, unsay plans nimo sa future? siyempre Kung una makahuman kag eskwela ti unsa may plano gyud nimo kinaunhan gyud? ano siyempre ang pamilya maplastar na ko kamo nga na may nindot nga balay nya siyempre usa sa akong magminyo una sa akong pamilya. Asa nga pamilya specific Gani ba? ato pa akong pamilya, mama, papa ako sa butangan ng balay, kanang ma-stable na sila. Anya. Business, business. ko ni mag-eskwela te. Oh, problema na ako si asin yung eskwela, tiniyaw. Sure, dili na ako ka-afford og apto niya akong utok. Bitaw, guys. pamilya sa imo sang unahon, siyempre imong suklian pud tong mga ilang kahago sa entire life nga kung mag-eskwela, tanang gasto. Imo sang balusan og gindot pod, imong stable nilang kinabuhi. So, usa ko magbinyo mo tanan. Usa na ko mapayat ako mga ganahan para sa akong kagalingon, pamilya lang sa aron iguman na tanan, pamilya na plastar na. Satisfied na. Satisfied na. Kay dili man nimo ma-feel ang satisfied Isod pod na maguna-una kag palit sa imong ganahan. ang kalipay nimo if kanang dili ka ma-happy sa imong life. Lagi nakahuman kag eskwela, nakaman kag kuan, pero dili lagi ka happy. Wala di ka Isod ko, ha? na. Sultan sigado na sila guys no. Di Kay ka happy. si Nicole nag first year college na siya sa Dumaguitin, ja ako ko'y trabaho. Igo ra ko malindahay ug bananak yu kamutik yu suman. Nga unsa dihan ja wa pa kaila diri sa mga tawo, ja wa pa ko'y sideline sa una magluto-luto. So, this wala ko pag-massage. Ija jud nang paiguan ang 500 pesos Sa one week. semana. sa simana. So, say mag-backfly ra na siya. Say Sayang. maghilak na ko kay ma. Merkulis na lima nga na mong palit ra sa gusto kabuk manok. But tunaw na agud ng 500 sa usa ka semana niya akong adlaw pa lang daan plite na nas 100 kay layo pa man sa eskwelahan ato kay pikas nga campus pa man niya. Budget sa kaon, budget sa kanang mga print sa eskwelahan, project, kulang ra jud ng 100 ng So, usa ka ihang adlaw. pag-college guys, isa nang gihilakan. So, ako po nang gihilakan. So, karon murag mag-graduate ka sa puhon-puhon, maluyang ginoo. Unya sa una, first Dali year ra ko, Dali ra gid kay. Diya ka nang, sa first year na sa una guys, muwi na mo tawag na sa mama. Nami kay kaon na sa, siyempre naanad sila ng dyan. Nakakuan jud ko Bitang ana. hapon guys. Naka-remember jud ko ana nga Ngayon si panahon. Cristel Luha, atong pasalubungan si Nicole mo, murag tulo akong luha guys. Na, Iya kabalo ka guys. Unsa? Ani ha, Nagpila mi sumpay. sa- Di, nagpila mi sa kuan gahapon guys, sa Jollibee. So, sinihilang tugo guys kay ang na sud sa utok ba nga Luya guys ni Pulo sa una sa Dumaguitin namin kuno ikaon og Jollibee Macdo pero wa jud siya kakaon na guys. magutong-utong. Pero guys, sumpay. Paminaw. Ingon sila nga ma. Ninduta kay sila mano. Kay ilang kwarta sobra-sobra kayo. Pero jud ko naluoy ni ate nga time nga nang ma-compare jud nimo ba nga unsa kaluoy pero si ate. wala sila magtarong og eskwela. Kanang Sobra ilang kwarta kanang ilang pero mga sila allowance kay ga 2,000, 3,000. Murag makaingon ka sa Semana. Ginoo ba nga ayuhan nila no pero wala nila gitarong og manage ba. Kanang ay himutang ilang kinabuhi pero wala sa gatag eskwela. Kanang mga galisod kinabuhi mo na balag gamay kwarta imo jung pahalagahan nga eskwela yun ka balag. Uy, Mo ni kwarta, ang gistoryahan sa- sige guys, ja mga nga na ilang kasuya dara na kay puhon-puhon na makahuman ra ka makaon ra nimo tanan. Anya, Hanap nga sa imong gusto na makaon ra nimo. So mu-message ko ni ja guys kanang maghilak ko kay wala ginaganahan sa mukaon ja ako guys kay masakitan mo kung kanang musay gusto sa akong anak silang tagaan. So hilak na naman ko nak puhon-puhon na makakaon ra ta puhon ana na. Oh, lagi niya. Guys, sumpay ni sa unsa ka pinangga si Nicole sa iyang manghod no.
bisag wa na siya kwarta guys no. Mukuan jud na siya. Nasa ipasalubong. Oh, moingon siya nga. Syempre, kami pud bayaan na sa una. Luoy jud kayo mi kay. Ay, dili kay, ano ni manggod to. Bakasyon manggod to nga. Pag-graduate na ko grade 12. Bakasyon man na. Mm. Kanang bakasyon na, tanan, ako nang gilaan para mag extra trabaho diri sa Wilshire, ga-guide ko niya. Mm. Kung ano guide, kung walay guide ko, ari mag-tutor man ko akong No, kata igagaw. kami, nag-tutor Kana, pud mi tutor. kuan guys, magbasa, Ya, bata. pag mamig kwarta, mo nang gitigom niya. Mo na kung first nga gibayad sa akong boarding house pag first year. Mo na kung first achievement sa akong kagalingon nga Nya, makabayad. kami makabayad lagi, ko. kami lagi sa una guys no, layo man ang Dumaguete, murag ma, di jud unsay barog jud na nang Dumaguete ma. Di jud mi maka-afford og pliti sa Dumaguete mo to. Si ate kay pinangga lagi kaning ganina nga question unsa nimo kay pinangga imong manghod. Mangutanan na siya kanang bisag tag sintara kanang mga tag 20 sa kilid. Moingon siya nga sige day unsa man imong gusto day iha jud nang tiguman aron Nasa maka ipasalubong. makatilaw man ko nga Iya, gikan sa 500 Dumaguete, 500 ra ba akong simana ato. ano Iti na jud siya pagpauli. kapinanggaon siyang manghod-pod kanang bisag wala na siya iha jung bahinan ihang manghod no. Oo, sakto jud. Dagan pud kay tang Say ma. gani ko nga adun naman nak adun Oh, ayaw na lang. Kay sayang. Oh, ay kung ayaw na lang ti kay magamit pa na nimo niya, mingon siya ayaw lang, okay ra na kay ang kwarta mo kuan ra na pero luoy pud bayaan na. Okay, usay, muingon, di ba? Dili ang tao magud nga nag-sacrifice kay na may man easy lang ang kwarta nila kay makamad kwarta. So inom didto, inom diha pero naman din mga kailan naman diri nga bisag estudyante pa sila na magbuntag na sila inom anas inuman so wala na masudli ang mga anak kay bawo sila nga wala na kinabukasan ng mga bata kay nga anak kay sobra ilang Lagi kwarta ni ba dako wala pud sila baya mi makahuna nga nga independent. ay okay ra kay si mama si papa daghan kay kwarta dili mi mapobre so wala sila mga eskwela kay daghan man sila kwarta so So- kwarta baya di ba na lifetime jud nga na sa to na up and down baya ta wata kay bawo nga ang pinakadato galis kalibutan true na pobre man gani si baka sulay mo Malabay ra ng kwarta. mga bayra na pero ang pagmamahal Happy ang kalipay, Kalipay dili sa mabalusan tao, dili og kwarta. murag taas na video na So, number 10. Number Last 10 na na. ta kay last na kay taas. So number 10. Nabuli na kagi unsa nimo pag-handle. Ay, oo. Ano to ba? Sa nga year to ba nga nabuli ko? Grade... 11 katubog transfer ni mo Ah, dili. Lahi to. Grade 10. grade 10 man ka transfer no Ah, dili. Grade 11 Dili ko grade 10 na-transfer. katong sa Junior high. Oh, junior high. Manila Grade pa. 10 kus Manila pa na. Sa San Juan man ko ni eskwela. Sa tayo mo pa na to. Kanang gibugbog ko. Oo, guys. Kanang gituok. Napato si Uncle Dodo sa Manila. Mo pud ba ang mag-protect na mo sa una si Uncle Dodo. Digso ni Mama dira ba shout out ko ni Uncle. Kay tungod man to sa lagi ang barkada pros bayi, ya pros gwapa nya nang mga maibog nila kay mga adik-adik pud ba. Nya ako may matripingan kay ako may kuyog sa mga bayi kay Ikaw ba to titong gituok ka? Oh, ako to. No. Gituok Nya mo na to siya nga, guys. murag nakasuyop man tong mga tawana ba. Nya ang akong kuyog kay ila man tong naibgan. So ganahan sila tong mga bayi niya. Ako ra may murag isog-isog ato nya. Ako ra poy laki-laki atong kay murag giatngan ko ato sa kalsada padong uli na mitanan. Nya to nga gibira naman ko skilid. Nya ako na lang ipapadalagan tong mga kuyog na mga bayi murag 5 siguro sila ka bayi kuyog na ako nya. Ako may gituok, ako may gianas pa dira na. Nya adik-adik man to sila kay gapula man yung mga mata. Yabi na kung di na ko mabuhi kay Balikan jud bugbog ni na gug ko. Balikan jud ni May gani. May gani kay naay motor nga gamotor nga ni Agi mo ni badlong nila ba marhadlok kay minga man tong lugar agod kung wala pa to kung gamotor ba basun patay naman nagay ko ato. Simba ko. So mo to guys, sa mong mga gi-share ganina, nahibala na ninyo unsa mong mga Naagi. yan natubag na po ni ate ilang iyang mga pangutana. So, Magpaubos lang jud ta guys. Mura Kaya jud na. ang tao nga magpaubos ipataas sa Ginoo. So salamat sa Ginoo. Ang salamat ninyong tanan kay wa pa pud mo guys, wa pud mi karon ninyo na inyong ipangutana. Ja mo jud nagiwi jud sa Ginoo nga maghimo na mig nga ning mga video. Sana pud mahimo po nimong inyong Daghan na pud inspiration. kadyong mga ni share of blessing para namo. Ja salamat kadto inyong tanan, di mo na matagsatagsag
kanang mention kay bawo na mo kinsa mo. Ja, I love you ug amping mong tanan. See Amping you. og ampo. See you. Bye-bye. See you next vlog. See you Love next you vlog. all.